mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa kong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Oh, munang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule kay mo ginin mo kabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaasigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Asigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapag ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax.
asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. We are the Tropa Vibes. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo and hit the bell para update kayo sa mga videos and reggae cover. Enjoy reggae cover and musika lokal. Here we go. Parang kailan lang ang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, ang buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka. Puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin Everybody sing! Sabay-sabay! sana dalawa ang Sa mga bana, hindi na sa nagapangitag kabit. Mo din ang kanta. kung sino sa Sabay-sabay! Dalawa ang puso ko. hindi na sa Bantay lang ida, sana dalawa ang puso ko. Dayon mo diha. May gid mo piktusan ha. isang May gid mo kuto-kutohon ha. para pang tukso. Mayong oddo. Ang Mayong hapon. mag-isip Mayong gabi eh. walang Ano yan na po kita ang inyong ginahulatan ang pinakabibo nga programa. Tagan na kayo nag-PM na ako, muingon nga boss. matay. Mura kog buang, mukatawa kog ako ra isa. Kay naka-headset, man di ay naka-headset. Or naminaw bakas online. Kaya Muingon day kalit nga, unsa ka? Nikatawa ra makagkalit. natin Mo ng mga suki sa Gugmang Giahak Comedy Drama. Makatawa-katawa tayo, kaya di na kita seryoso. Mo pa'y problematic pa ta. puso ko hindi na sa Mao niyan drama nga dili boring. Ang programa nga walay politika, puros lang yun pakatawa. Kauban si Brother Bernie. Brother Bernie, bitok. bili sa inyo. Tibuok natong tibok na minaw sa Mindanao.
Labi na diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, maayong gabi eh. Sa 90.3 Strong Radio. O siyempre sa Caraga, nagpakapaka, nagbuto-buto diya sa Radio Servisyo 94.3 FM na Sipit, Agusan del Norte. O sa Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. O siyempre nila hosta sa may Surigao del Sur. Diya sa may Hinatuan, Surigao del Sur. Diya sa may Tagbina, Barobo, Mangagoy, Bislig City. Kaya tanong ko sa 97.1 Enchanted FM, ha? Dirita sa Misamis Occidental, Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Perting Kusuga sa itong programa. O siyempre sa 97.1 Mix FM Plaridel. O 92.5 Mix FM Aluran. Diya sa Misamis Occidental, salamat ya ha. Diripod sa may North Cotabato sa Kidapawan City, 100.7 Tambuli Infinite Radio. O sa may Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa 100.7 Metro FM. Diya sa may Davao de Oro, sa tanang mga party po diya sa may Tagum City. Hello sa inyong tanan diya. Salamat sa inyong pagpaminaw, ha? Salamat sa inyong pampagod vibes. Kung na mo'y mensahe, pa-shoutout sa ko, pwede mo bisita sa Facebook page nga Bitok Bitok University, ha? PM lang mo diya mga igala. Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upay aking dughan ko, ano lili akong masugama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Brother Bernie, Bitok Bitok. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, Bitok Bitok. Itago na lang ko sa pangalan si Lorraine. Oy, before ta mga tawa, ayaw kalimti ha. Ang tambal sa hypertension, mga gipang high blood ha. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan.
Ashigo Plus Herbal Capsule. Kung kamo na hypertension, mora ba gining number 2 nga dahilan sa kamatayon sa Pinoy, number 2. Hypertension o high blood taas ang high blood pressure. Ano say high blood pressure? High blood pressure. Kabalo mo, anong high blood ang usa ka tao? Ang una nga rason ana, ang atong kinaon. Kung unsa ta mo na problema sa atong kinaon. Ay palabi, likay ang mga parat na mga pagkaon. Mas maayo mo kaon og mga fruits. Unsa daw? Fruits. Prutas ba? Prutas? Aw. Fruits. Mao galing. Likay mo ang mga parat. Mas maayo kaon mong prutas. Gulay. Likay na sad mo ang mga processed foods. Saturated fats. Goodbye. Mayon sa tag unsaon pag goodbye nga lami man kayong lauyas tiils baboy. Unsaon pag goodbye nga lami man kayong humba. Wa gay lami ang humba kung puros unod. Tasamot na ba ka unhealthy ang mga humba ron kay mo pay humba. Grabe pagpats tapos parat-parat pa kay grabing tuyo. Ang uban pag yun mga humba karong gabutangan pag yun og soda, soft drinks, di ba? Kung dili 7-Up, Sprite, dungagan pag sugar. Tapos butangan pag yun og brown sugar. Basta lagi lami kayo. Ngano man yun ning bawal oy, lami man yun oy. Tingala kita na no? Kung mo pa'y lami, mo pa'y bawal. Ang kapait mga igala. Mo nang giingon nga ang inyong ikalipay, among ikamatay. Siyempre, kung kamo high blood, regular exercise yun. At least 150 minutes. For example, at tumog YouTube, talatan na mog Zumba, o kana. Or 75 minutes of exercise per week. O, per week, mamampod. Agay, naiuban, mag-badminton, pag humanog badminton, mukhaon na po ko sa kabandihadong pansit. O say, naiuban, mag-basketball, taon sa man, ang mapildi. Mo'y mo bayad sa soft drinks. Agay, nag-inom na kaya soft drinks, palit na yun og kuan, mga pansit, daghan, atyos. Mo nang resulta, manambok og maayo, ma-overweight. O mo sanay sa kadahilan, mga igala. Pasaylo sa mga nagsigarilyo, undangin na ninyo ng sigarilyo. O usa sa maka-high blood, kanig yung taong stress mga igala. Munang kung pwede pa lang mag-practice og stress-reducing technique sama sa yoga, meditation, kana. Or magbuhat mo ng mga butang na inyong ganahan. Muna'y makaayo sa inyong hypertension. So again, exercise, tamang diet, likay sa parat, kaugulay, baklay-baklay rin pag may time, be happy. Para dili ma-stress, maminaw sa tong programa para magsigilag katawa. Tapos mag-maintain din mo og Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay kaning Ashigo Plus, daghang kini siya sagol nga makaayo sa inyong mga balatian diya. Ang main ingredient sa atong Ashigo Plus ang atong asitaba. Nga gwapo kayo, makareduce yun sa imuhang mga sa high blood, high cholesterol. Ang Ashigo Plus, adunay asitaba, malunggay, turmeric, grapeseed, mangosteen, barley grass. O asa pa ka na, kompletos ricados. Insulin leaves na apod, guyabano extract. Lami kining kapiha, kaning Ashigo Plus Coffee, kay tamis siya pero ang gamit nato stevia. Tistingin nyo, tilawigan ninyo. Inadayin ko ninyong bakakon kung di ba lami. Lami pa, healthy pa.
Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule available na sa radio station na inyong gipaminawan karon ha. Or pwede po mo mag-order sa Shopee. Or adto mo sa akong i-search sa inyo na Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee o i-search lang na sa Shopee. Or pwede saan mo mag-PM sa akong Facebook page sa Bitok University. O sa paingyulatan ninyo na mag-Ashigo na. Ashigo Plus. Sigurado, garantisado, epektibo. Itago na lang ko sa pangalang si Lorraine. Nagpadala ko og sulat may tungod kini sa usa ka lalaki nga itago nato sa pangalang si Nelson. Si Nelson dugay na sige pa-cute-cute og panguyab nako. Pero bisag kung saan magidog bali-bali, mangyud ko kagusto niya oy. Ang ako rag yung maatag sa iya, ang ako rag yung friendship. Kay bisag kung saan, di magina ko sa idol. Kaya nga akong idol, tall, dark, and handsome. Kani si Nelson kay tall, handsome, in the dark. Pasayloag yung ko pero unsaan tamang yun di ko gusto mamakak. Dili yun nako type si Nelson. Nelson. Undangi na lagi ko sig panguyab, Nelson. Kabalo ka, gapugong lang biyagi ko sa akong istorya. Di ko gusto nga makasakit og mga makagawas og ng mga dili maayo nga pamulong gikan sa kumbaba. Gusto ko nga amigo ta. Og dagan pa uban mga babae diha nga pwede nimo mauyab. Pero siguro di lang yun siguro ta ka type. Grabe gay bay. Usa may kulang. Buhaton man ako ang tanan kung sa imong gusto Lorin ako yatag sa imo ha. Para sugton lang gyud ko nimo. Unsa imong gusto? Gusto kag durian nga panitan ako siya nga gamit akong baba. O gusto ka mukuha kog durian tapos ako ibangga sa akong agtang. Kabalo ba gyud ka? Lorin, buhaton yun ako ang tanan para lang yun sugton ko nimo. As in, gumaan yung kay ko nimo do. Na, grabe kayo do. As in do, akong pagbati do. Nelson, pasayloag yung ko, pero last na ginata ng istorya, kapila na takagibasted, gay na natakangan lagi. Wala ko'y gusto nimo, ako mahatag nimo friendship ra gayon. Busa pasaylo ako, Nelson. Unsa may mong gipangita? Na nako'y trabaho, nako'y motor, nako'y balay. Bago lang ko nakapalit og installment nga kuan, refrigerator. Bago lang ako naimpas akong LED TV. Sus. Tanan, unsa imong gusto? Kaya na ko makabuhig pamilya. Asawa na lang gikulang. Sulti ko diretso bi, unsa man gikulang pa. Unsa imong gusto, akong paningkamutan makapalit, makalon pa ko. Bago lang naimpas ang akong loan. Igarantor na ko ng yuta na ako napalit kung unsa imong gusto. Sulti lang gyud ko. Unsa man gi problema, Lorraine? Nelson. Sige na, Lorraine. Sulti ko. Nelson, ayaw na kay basi masakitan lang ka. Sulti galing ko. Para muundang na dayong ko, kay para nako, uso may kulang. Nelson, okay man ka. Buutan ka, tama ka. Makabuhi na kag pamilya mo nagipangita sa mga babae. Apan,
Unsay apan, sulti ko. Apan ang imong kagwapo, gikan ra gyud sa liog padulong sa tiil. Unsa? Maunay tinuod. Di gyud taga-type. Sorry kay kan imong daggoy, di gyud ako na-type. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, Ay, anak. Maayo kay niabot na ka. Nga naman day ma. Si papa mo. Ganina na si Obo. Pa, okay ra ka pa? Galisyon na ko ginhawa, day. Dalhan ako ninyo sa ospital, day. Maubitan akong sulti ni Papa nimo. Sige, ma. Sus, layo para ba kayong sweldo, ma? Wa na ba ko'y kwarta diha? Kung dalon nato ni sa public. Di na to dalon sa provincial. Parang malangan pag yun eh. Bora namang yung maibot akong baga. Unya na problema aday. Basta ang importante madala na to sa ospital ang imong papa. Galisun ang ginawa. Galisun ako. Pa. Barag madugay kita ospitalan ni. Private ra ba yun ni. Mao lagi ma. Pastilan. Mao pa'y wala tay kwarta kay karon. Gasugod pagalita gaapa sa atong mga bayro nun. Na ospital pagit si Papa. Maningkamot nga mabalhin nato ni provincial kay mahal ra ba kay diri ang private. Daw siya man nato ni karon. Dako gini bayro nun ni ande. Problema na ko ma. Borag di na ko maka-cash advance kaya akong cash advance 2025 na. Ang akong sweldo sa 2025 nakuha na nako tana. Ay di ay. Naon siya. Nganong ni mo manggi advance na? Nagkuha magkong bagong iPhone. Ay, sus, Ginoo ko. Mo panagionan ni mo. Kay paitaan eh. Ang problema pag-idan ni kay Borag. Dagan-dagan kitambal kailangan na ni. May galing kay naapas na ito mong papa. Ay, unsaon ka na ito ni Dayna. Ambot ba maoy? Usahay bitaw. Matingala ko. Kung kinsa pa tong matag Domingo man tatasig simba. Sige matatag ampo. Pero nga no, masarpon nga non-stop mo po kaning problema mga bot, eh. Mao siguro na kay 5 pesos ram ko na kung ginabotang sa halad.
dako ipon. Imo apon nag-50, ikaw sa kay Sinsilyo, ram ko nimong ihatag dito sa kanang collection goods pare. Muna siguro ato pag-ampot di kaabot kay gamay ratag gibotang dito sa kuan, halad. Nahapit na gyud ko mo to, anak ma. Ay, kapait ani yung saon naman nato ni, ay. Nahurot naman natong pangutang tanan relatives. Nakakas advance na ta. Sas. Pagkadakong problema na gyud ani. Lorraine! Ikaw na? Uy! Nalagay mo diri. Nelson? Mayong gabi, ma'am. Ay, mayong gabi eh. Day, di ba mo man siyang sige panguyab ni mo, day? Mao ma? Tinood yun day ka day, no? Batik yun day dagway, day. Siguro, day, katong nagbiba ang Ginoo og kanang kagwapuhan, day, nakatulog siguro ni siya, day, mo nang wala magahini. Ngano naman mo diri? Ay, gidala na mo sa emergency ang akong papa. Mo ba? Ikaw, nga naman ka diri? Wala. Bisita lang ako akong auntie nga doktor. Ako lang siyang gihatod. Burag gool mo kay mugnaong. Wala man. Medyo na ano lang. Nakulbaan lang may abi na mo, di na mo matabang. Ay, ang tinood Nilson, wa na gyud mi kwarta. Ma, paghilom di, mabi. Unsi pasabot ninyo? Ay, dagang kay na ay, resita ay. Patindaganas palitonon mga tambal na wa manggaling mibisag panihapon pa. Ma, sige lang Nelson, okay raman. Bibi, palito na to na. Ay, ayaw na Nelson. Ay, sige nga Lorin, ako na'y bahala ni. Sige ta, ato tas gawas na may pharmacy diya, tapos mangaon lang sa ta. Sige na. Sigurado ka na, son? Sige na. Okay, bantog na din nga luspad na kay mo, pa mo panihapon. Naman po'y pharmacy diya, kaila man na sila sa kuha. Kung kaso manggaling na ikulang guban pa, pwede rin tamatog di Bisurya. Atik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa'kin, mga kwentong maraton. Ay, salamat. Nabalhin na yung ko doon sa private room. Na magpasalamat ta anak ni Nelson. Kisama na si Nelson. Pa, mo na si Nelson pa. Katong akong office mate pa. Mayang gabi, tay. Wa mo guni magsaba si Lorin, tay. Medyo kaila man ako diri ang nasa hospital. Gipabalin ta ka sa private room, tay. Ay kabalaka, tay. Ako na'y bahalaan ni tay. Ay, salamat. Lisod ra kay dito sa ward. Kay halos saba kayo ang uban mga pasyente. Di ko katulog. Tanapay uban dito nga mga watcher saba kay lang cellphone. Lisod kayo. Sige na tay. Ay nag-istorya tay kay galisod ka ginawa pa. Ako na'y bahala diri. Salamat kayo, Nelson. Nga pa, Nelson. Ikaw man tong kapanguyab sa akong anak balik-balik. Pa, mauna siya dang. Ay, ay, sus. Salamat dong. May galit dong kay nitabang gapong ka sa ko abisa pa magkapilan na ka gibasted ani ang akong anak. Ay, di na ito na istoryahan tayo. Ang importante tayo nga makaginawa na ka, makaplastar ka. Pasensya kay sa
Akong anak dong, ha? Sa manggudong kay bati manggudaw kag dagway dong. Pa, sapa pabipag yun pa. Ay, kira na pa. Joke lang. Nagbinuan ako dong. Dong, salamat bito kay dong. Thank you kay dong. Nakabalhin ang yung kodre dong. Higa ang inabot ko ng piliting sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes ang hirap Nelson, salamat kayo ha. Keroy, samantang ko, ganyan ako kasi pasalamat. Okay lang ito. At least nakapahuay na yung mong papa, may kikinatabang. Tamas may nang private room sa kay sa ward siya. Bitaw, salamat kayo. Ayun ay, nakabala ka na. Gina na biyata kang anytime na rakodri. At least, amigo magyapon ta. Ang akong pagbati, di na magini mawala. Dugay ra magita nga idol, pero ay kabala ka, gidawat ko ng kamatuoran. Ang basted yun ko o di yun kaganahan sa ko. Uy, ayun kalain na eh. Lagi-lagi, okay ra lagi no, sa manggay. Sa ilang, ay kabala ka ba si yung maabot ra po ng panahon na naibabae nga mo patol aning dagwaya. Uy, binuang raman tong gisulti ni Papa, uy. Jesus, okay na lagi na, dawat na lang ako ng kamatuoran. Saong ko maning gugman ako kung ikaw mismo, di ba, mo balibad yun ka. Di sa kay ipamugos na ako kung kaugalingon di si Moha, di ba? Ayaw kabalaka, maabot ng panahon nga maabot ang babae nga para si Moha. Sige na, way problema. Dawat lagi nagkabalaka, di na ako manguyab. Kapila ko ni mga gibastid, pero kaunom naman siguro. Mao ba? Laoy, sorry kayo ha. Ay, kabalaka. Dawat na lagi na akong kamatuoran. Nakita kita sa isang magazine, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may Baclaran. Napatingin, natulala sa iyong kagandahan. Oy, Lorraine. Ay, hi Nelson. Oh, kumusta? Okay na yung papa? May, di ba? Nakagawas naman to? Okay na kay si Papa. Maayo na kaayo. Nakaginawa na og tarong. So tuwa na ni Garilyo na punog balik. Uy, no, sa mantanay. Uy, pag-maintain na siya kuan, Asigo Plus. Nakoy kuan dia. Kadulo naman siya na sa radyo na, di ba? Kanang Asigo Plus, may kaya na. May na po na sa palig-on sa immune system sa imong AirPods. Oh. Uy, salamat, son ha. Oh, may problema. Son, salamat yung kaayo. Sige, magkagbalik-balik pa salamat, oy. Bitaw kay naka-discount pa mi, gamay pa ako na bayaran, ikaw pag nagbantay talang thank you gyud. Salamat yung kayo sa imong kamaayo, son. Sige, okay ra. Ay, son, kanang sweldo man nato, pwede ba nga kanang
manglibre ko sa imo panihapon unya. Ha? Sige na, Bi. Pasalamat lang na ako sa imo, ha? Sure ka? Ikaw libre? Ako lagi libre, promise. Unya, pag out na to, ako'y libre sa panihapon. Please, sige na, son. Sige. Wala problema, Loren. Sige, see you later. Tatanong ang isip, di raw maintindihan kung anong nararamdaman. Dapat mong malaman, sa puso ko ikaw lamang. Grabe, busugan ako, eh. Nabusog ka? Basi gusto pa ka mag-order o pag-order pag isa para bring house na lang nimo. Okay ra, eh. Busog na kayo ko. Salamat kay Lorena. Thank you, Gigayo. Lagi, tana maotro pa ni. Ha? Si Motro? Nga ni, mga unta sa gawas. Ikaw ba? Naunsaw ka? Sa una bitaw, sikog pang libre. Gusto ko mang libre mo, mag-data, wagay. Di ka mo sugot. Karon murag. Karon lagi, kay murag kasugot na lagi ka. Wala lang. Na-realize lang nako nga gisayang nako ang imong pagkabuotan ka nako ba? Sa? Sa tinud-anay lang bitaw, son. Pirmiro, burag kulitan kay ko sa imo nga sige kag text, sige kag panawag. Pero kabalo ka, katubitang medyo ni undang na bitaw ka. In fairness, gimingaw ko sa imong mga text ay. Gimingaw ko sa imong mga tawag. Tapos napansin ako sa opisina, gimingaw na ko nga matag-adlaw ko nimo tagaan og pan, bisag usahay, ginahatag na ko sa guard. Sa bagay no eh. Burag 2 ka tuig man sad siguro kasi panguyab na ako. Sorry, gyud kaayo ha. Kira lagi na. Nadawat na akong kamatuoran nga busted ko. Kira, saan tamang yun. Nag-ampor ang pugos Ginoo nga tana makamove on ra pug ko. Sakitan ba agyo ko? Nagtuo manggugo sa kasabihan nga try until you die. So sige kog try, pero kadugayan murag nangayo ko sa Ginoo og sign na mo naman gyud to murag imo naman sa kong gibalibaran ngayon ko nga mo naging siguro ning sign. Mao ba? Ginaampo gid nimo imong kaugalingon para sa kuha. Oh. Kabalo ba ka nga pinakalas na ko nga sign yung ko nga Lord tagai kog tiger. Pag makakita kay kog tiger mo undang nagyug ko. Tanakos divisorya. Hagas man ay driver sos kuyawan na lagi nako. Nilabay bitaw ng panel na agyo dito nakabutang ay Lion, Tiger, Katol. Mao to. Naku nga grabe oy na timingan man gyud nga naagyo nilabay nga Lion, Tiger, Katol. Kita gi ko sa Tiger so muna nay ko ana mo na ning sinyalis. Pero okay ra ko rin. Sa tinud-anay lang, siyempre medyo sakitan jud ko pero okay ra na. Dawat na nako. Tama gyud ka mga 2 ka tuig sa ko ba si panguyab pero matod pa si mong mama bati matagdagway. Son, sorry. Oh, nanapod. Balik-balik ko kag sorry, oy. Lagi, promise, sorry gyud. Wala na ko tuyo. Ngayon ana, di ko gusto nga masakitan ka ba? Nagbahay, biyag ko sa kong mga gipansulti ay. Ay, sige na, okay na, sige na. Kalimta na nato na. Sige na.
Iyato na taka sa inyong balay. Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman love ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Sige na. Salamat agin sa imong panihapon ha. Lakaw na ko. Ay, son, kajut lang. Kasing gusto ka mo sulod sa ka. Ah? Ay kabala ka. Tulog na silang mama. Magunsa man ko diha. Kuan ka ng... nawa. Magunsa man ko diha sa inyo. Mabi palag... Lain pala nilang una-una. Gusto lang ako ipakita akong rilo nga siga-siga. Suka ni mo eh. Ako ipakita sa imo nga gagamit pagyapon mi og Lion Tiger Katol. Sige na. See you tomorrow sa opisina. Son, sige na ba? Alisa. Ano man? Alisa ba? Anong gilak man mo na? Son, pasilo ako. Ano pa rin siya? Balik silos. Uy. Anong nagubo man ka? Sa ibon ang abrano, sa ibon. Dili oy sa boardwalk ni. Anong nagubo man ka sa kuang ipakita mo ni mo na akong bra? Ako ka na imuhang bra. Ako lang ipakita ni mo nga tirno ang akong bra og panty. Tanawa galing Uy, tirno gidi ay. Lorraine, kajot lang Lorraine. Nganong sa akong atubangan naghubo ka, nagpanty lang kag bra? Angayan ba ko sa akong tirno nga panty og bra? Nelson? Lorraine, kaputi ba di kayo ni mo pa? Lorraine, ayaw Lorraine. Di ni maayaw mga tintalta ni ini. Basik unyag di na ko mapungan ng akong kaugalingon. Muna kong gusto Nelson nga ayaw pugnyan ang imong kaugalingon. Nelson. Lorraine, please, Lorraine. Maluoy ka. Di ko gusto nga mabastos ka. Nelson, muna kung gusto may tabo nga bastos ako. Nasayop ko, Nelson. Pasaylo ako sa kumagi pang sulti tanan ug uban pa. Ako na-realize nga buotan man di ka nga pagkalalaki. Dawatan na lang niisip akong pasalamat sa imo kay imong gitabangan akong papa. Sa tanan mga galas doon, imong kabuotan tanan. Please, Nelson, bastos ako, Nelson. Sure, Lorraine, ayaw, please lang. Nelson, labo bitog sa una, sikap panguyab. Karon nga ako nang gusto i-offer. Ikaw na sa'y magbalibad, ay napapakipot, bi. Lorraine. Nelson. Uy. Agay ka na. Maayo kay nakadala kag tigib. Please, tiltila ko, bi. Nelson, please, tigib ako, bi. Tigib ako, Nelson, tigib ako. Lorraine, sigurado ka nga tama ni. Walay sayo pa ni Nelson. Padayon na, Nelson. Kana, Nelson. Sige, Nelson. Ah!
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Umuna kay debate sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga asigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Magbiramax Capsule! Biramax, bira to the max. Ay mo taon og kuan dia paluya mga bossing. Lamin na dia sa tong mga taga Bureau of Fire, mga taga PNP, mga taga BJMP. Di na lang ko magsabakin sa mga nag-order sa Biramax diha. Kayo sahay manggol. Abi ninyo sa tinud-anay lang, abi ninyo kanang pantiniguang lang ni. Ay sus.
Kabalog yung kung na mga batanon pa diha nga mga amahan nga ang problema nila tungod sa ilang trabaho. O, labi na kani mga men in uniform, grabe ang trabaho. Tapag uli sa mauli og weekend dito sa ilang mga asawa. Mayroon ding asawa nga, mora to. Sino nga, luya man, katulgan raman ko, nagkakaya na ba? Apil na din ang mga taga-Air Force pod. Mga taga-Air Force, kabalog yung godo sa inyong mga trabaho. Malipay tan yung asawa, giwaswasan nagtarong. Gibrasan og tarong para mga wala mga tagip-tip. Kay mauli god mo. Unahuna sa inyong asawa nga akin Lugi de kaway uli-uli ha. Sos, pag-abot, pag-uli, sos, igora, gikatulgan. Ako sa inyo ha, kung palangga ninyo yung mga misis, so padi mo madudahan diha, nanamoy mga lain, mag-Bira Max capsule. Promise, Bira Max capsule. Ay mo kabalaka, ang perminti ra magid ilang pangutana. Brother Bern, basing magpalpitate mi ana, basing makuha na mong kasing-kasing, why problema? I-assure na ko na sa inyo ha, kay ako mismo gagamit aning Bira Max capsule. Promise. Kaning Bira Max capsule, sa tilod anay lang, side effect ramang yun ng mugahi. Kay herbal man ni tanan. Atong sagol, herbal ni tanan. Horny goatweed, tongkat ali, herbal na. Sa tinod anay lang, ang usap po sa mga effects ani is padugang sa kusog. Padugang sa kabaskog, ma-firm imong kalawasan. Maayo galing ni siya sa mga kaugatan. Mo bitaw nga ang herbal na to ani mo na mugay siya kay ang blood flow padlong dito ka junior. Mo na yan tabangan ang mga kaugatan. Makaagi na flow. Mo na mugahi si junior. Mo na di ka mabalaka ni kay FDA approved ni siya. All natural ni siya. Testingi kay ninyo, di ba? Daga na kay kusuki nga mga men in uniform nga ingana lagi way uli ay sa apsawa. Na gusto nila pag uli, mapura-puraan yun ang asawa. Di na ta. Real talk na ni siya. Mapura-puraan ang asawa. O, Biramax. Talabi ng Biramax kay gabi Mupangsyon. Matingala ka pag tungang sa gabi mupangsyon na po. Kadlaon mupangsyon na po. Bisa pagbuntag ni pangsyon na sad. Siguradoan lang yun nga. Ayaw mong inom ani nga hubog mo. Ayaw mong inom ani kung busog kay mo. O para mas dali ang effect niya, tulakan ninyo og hot water, tsaa or coffee. Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule. Available ni siya sa inyong mga suking parmasya. Diri sa Cagayan de Oro naa sa Save All o Save More Pharmacy. O magbutang po mi diri mismo sa Strong Radio. Diya mismo sa abay sa istasyon, magbutang po media. Or, kung gusto ninyo, para din na mo maulong nga magpalit pa mga Biramax o pwede ko nyo i-PM. Pwede sa kung ninyo magpalit sa Shopee, kaya ako ipadala diya sa inyo. Okay? Mag-Biramax. Bira to the max. Biramax Capsule. Nelson. Ihato na sa niya dito sa balay, ha? Lorraine. Narabo ko yung lakaon niya. Nelson. Ngano man ka, oy? Sukad noon nga na naitabo sa ato naging adlaw. Hantod karon lagi kay murag nabugnaw lagi ka. Bisag noon ako naghihatag akong kaugalingon, labog sa unang gibasted ta ka, tapos sige kag siging-siging, takaron na po nga ako nang i-offer kaugalingon, bar ni bugnaw sang ka. Unsa man gyud ay? Lorraine, so tiyan taga sa tinuod nga, sa ako pang giingon, wa man gyud mawala kung gugma diya nimo. So sa may problema,
pasabot ato na naitabo nato. Nahigog man na pug ko nimo. Nelson, gisugot na taka. Oo. Nakita na ko nga buotan ka, nakita na ko nga makabuhi na kag pamilya. Balag medyo apiki imong dagway. Pero madala raman day kung palungon ang suga. Okay raman po dayong batig dagway kay kumupiyong ka. Jesus, ay di man gid ka makita. Nganong mura di man ka malipay? Lorraine? Pasaylo ako. Apan, na naman gukoy uyab. Utsa! Katong pagbastid ni mo kanako, tungod kaya nasakitan ko, nangita kong lain. Ug tuod man naning usa ka babae nga dugay rapod nay pagtan-aw kanako. Munang nanguyab ko niya, ug nisugot po din siya. Paspas kay panghitabo eh. Ni mata na lang mi nga mga walay mga sapot. Nakamata na lang mi nga nakapansak pa. O si nakapansak? Ang rice cooker. So, say pasabot ni mo, Anason. Pasaylo ako. Apan di na nako na madawat ang imong gugma. Kay naanak ko'y uyab. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. Brother Bernie! Bitok! For those who sleep, Brother Bernie, life is unsa ba gani nga kalakihan ni nga kung aya na noon nga naigugman ako kang Nelson, gusto na ko sa iyaha. misleading. Naunsa man nga pagkaunsaa nga. Ibalibaran man ko. Na naman day siya uyab. I really think that we can make it. Saong ko man eh. Tinud-anay bini ako murag nagmahay ko ba nga wa na ako gisugot si Nelson. Well, Ganahan na kay ko sa iyaha. only time Katong niundang na sa pagpanguya bahya pa rin ko nangita sa iyaha. Tinuod yun din ang ilang giingon ba nga kung aya mawalang o sa katao. see through. Aya pa din ni mo mahibaw-an ang iyang value. Life can be, Kung sa may angay na akong buhatan na ni. love can be right or wrong. Lorraine! Napadulong na sa ka sa kuan. Mirisi, Mayra, Gaba. Ito, joke lang, Lorraine. Kaulo ka, Lorraine. Tinood yun ka. Ako mo to sa kuana na ka ng may anak ka ng... Hayaan ni mo may bawaan ng iyang value or kanang murag. Ay, okay mo din siya, no? Pag wala na. Munang usahay na yung mga style sa mga lalaki. Effective yan ang uban ka ng street. Itong gini mo pagpanguyab. Mga 30 days straight. 30 days, ala, everyday. Tapos kalit lang din ka mo stop. Undangi ang text, tawag, pag-communicate, di ba? Matingala kang babae mo pangita. Kasi in fairness naman ko sa babae po, no? In fairness. Do kani nga story kay ingon lagi kay apiki da kog dagway. Pero kabalo mo, majority bagid sa girls. Kung persistent lang gyud ka. Persistent and consistent. Sa imong pagpanguyab. Tinuod ba nang gingon nila nga try until you succeed. Na yung mga babae nga medyo dugay, but eventually makita ba nila imong effort. So mora to, okay, bye. So mo to Lorraine nga sayang.
Bagay, uya pa man sila, di pa man ka-minyo, so pas hindi ma-change pa to. But as of today, wa kay mabuhat. I-keep lang gyapon ninyong friendship. Update gyapon pag may time. Kaya again, di man pa sila minyo, wa sa takabalo ko unsay pwede pon may tabuanan. Malay mo, basin ma-realize po niya nga, love gyud kay kaniya. So, di sa ta gusto magdahom nga magbulag sila. Pero, kung kamo, at least wala pala minyo. So medyo napagyapoy gamay nga kahayag if ever man. At least kabalo pod siya karon nga napakay pagbati. Ha? Oy, overtime na ko. Sorry kayo. Dagan salamat. Ay kalimti magpalit og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee or Biramax Adult Coffee og Biramax Adult Capsule available sa inyong mga suking parmasya og diri mismo sa radio station na inyong gipaminawan. Ingat mo tanan. I love you all. Bye!